So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa kawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dandy, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kalaguluhan, Father and Son. Once like RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong matatampo naglasingan nga Dandy. Dong Dande, sabad man ron. Kuyog ta nga managat ron, ha? Sige pa, kanahan kayo ko. Sige, handa mga itong mga gamit. Oh, imong ikuyog sa pagpanagat si Dandy, no? O, day, kay sabad man ron. Ah, nahala, sige. Andaman ta mo og inyong mabahon, ha? Mayong taog, dagantang makuha nga isda ron pa no. Aron natong mabaligya ug makapalit sa tagbugas. Basta day maluyan ta karon sa Ginoo, dong. Dong Dande. Paminaw ra gud nako, dong, kay nakoisulti nimo. Unsam na pa? Di ba mo graduate man ka sa elementary karon tuiga? Oo pa. Pagtarong gyud og eskwela, ha? Aron dili ka maparehas nako nga usa ka mananagat. Pa, maka-eskwela ra ko high school. Pa-eskwela ko din nga. Manikamot ko nga mapa-eskwela ti ka, anak. Salamat pa. Pa, ato na ning biraw lang pukot. Okay, tagan lang isda oh. Alas. Sige, bira. Kaya ato nang ibaligya ang isda dito sa imong iyan. Uy, kadaghan gud og kuha ninyo manoy. Ikaloyan ni taon, day. Makapalit na gid mi og bugas anitya. Oh, ini kuyog day ka ni Papa himos pagpanagat? O tiya, Ay, maoda ay nga daghan ka og kuha manoy. Kay giserte day kay kuyog man nimo si Dong Dandy. kikaluyan lang mi sa Ginoo tiya oy. Kalingaw gyud ining bata, oy. Derang bayad sa isda, oh. Maayo hinuon kay daghan mong nakuhang isda. Kikaluyan mi sa Ginoo ma. Darang sobra sa halin sa isda kay namalit lang mindaan ni Dodong o atong maggamit inis bahay, day. Uy, wa din ninyo kanaang inyong baon? Wa na lang kay wa man mi gutuma. Unsay wa guto magod, nga wa man kay kaon pagikan nimo. Ako kay nikaon mong kudaan ma. Maayo ka kay nikaon kanak. Kinis papa nimo, wa gyud tayo suod ang tiyan ini. Ay, nanggita magudog sakit sa lawas, uy. Ah, sunod semana na ba yung akong graduation? Oh, mau ba, Dong? Sige, maghikay ta na, ha? Mag-andam tagdaghang sudan. Kung sa mga sudan na ang imong andamon pa. Magtuwa ta o magsugba tagdaghang isda. Kuyan, papa, oy. Isda na di gyapon. Congratulations, Dong Dandy. Salamat pa. Congratulations, anak. Salamat, ma. Congrats kayo, Dandy! Oh, thank you, day Milani. Haya-haya, Kuya Dandy, ah. Mag-high school naman. Puhon. Ma, ato na ko ha. Sige, Dong.
Pagtarong gyud og eskwela ha. Kay high school na baya ka. O ma, kay kung mahuman ko eskwela ug makatrabaho na ko, makatabang na ko ninyo. Recorded by Radio Mo TV. Dong, dande, sabadon man ron dong. Usa man, mukuyog ka na kus dagat. O pa, makuyog ko nimo. Sige, anda mga itong magamit. Moadto na sa dagat. O, day. Huwag ako nang ikuyog sa dande. Kaon mo daan ha, sa dili pa mo manglakaw. Yan na mga oninig uli na mo, eh. Mayong tagdagan tag makuwaron pa da. Basin day kaluyan tas ginoo. Ano pa, niwan. Magubo na ug atong ibutan sa plastic ang atong gisulob. Ha? Umana nga akong gisugo nimo. Sige na. O pa, Isulob nagbalik ang imong sinina kay wala may uwan. okay sa timong style pa da. Kung wa pa ta gubo ganiha, basa na nga itong gipang sulob ron. Maugyod. Ato nang itaktak ug balik ang atong pukot aron makakuha na tag-isda. Naon siya ka pa? Dong. Sakit man akong tiyan, uy. Pag-abot na doon ni Sabay. Ato na lang tag doktor dong. Ato nang ipa-check up. Ayaw na check up dahil kay huwat ay kwarta. Aplasin na lang ko, be, kay panuhot rin eh. Moadto na lang lagi tas doktor. Kay basi kung sana na. Nilagi ko mo adtong doktor. Ugma mo adto tas tambalan, kay ipasubay ko ni. Kumusta naman yung lakaw pa? Ipadautan ko eh. May sulti sa tambalan. Too, magkaanang gipadautan, uy. Basi gi-ulcer lang hinuon ka. Kay pero may ka mapasaran og kaon. Kadun lang ka na mo sa doktor pa, oy. Ayaw lagi ko ninyong dadag, doktor. Kay maayo ra lagi ko ining akong gibati. Kumusta naman ka pa? Okay ra ko, dong. Tinak ko makakuyog ni mo sa pagpanagat pa, kay dagan naman kong buhaton sa kong pag-eskwela. Okay ra. Ayaw ko kabalaki. Ang imong atimanon, ang imong pag-eskwela, ha? Kinahanglan nga magka-graduate ka gyud sa high school, dong. Muadto ka sa imong uyuan dito sa Davao, nga mekaniko. O pa, kay gusto ko nga makamawa sa iyang trabaho. O garon sa nga makatabang ko ninyo. Nahala sige. Ikaw ang mag-iko. Wala problema. Kinako dong. Aron makatol ka sa akong trabaho. Salamat yo. O kung masakto ka na sa edad, paningkamot nga magkakuha kag lisensya, ha? Aron bisig asa kay labay, mabuhi na ka. O tiyo. Oh, gaw? Di mo lagi ka sa Davao. Ugaw, gisugo ko ng tiya. O sa may gusto ni mama ni mo? Ugaw, kinahanglan mo pauli sa ato gaw, kay namatis papa ni mo. Unsa?
mo? Mga ano man eh! Ano namatay mo si Papa? Grabe na ang iyang gibati, dong. Magsyagit na sis kasakit. Og diligid siya magpadahag, doktor. Hangtod ginabugtuan sis kinabuhi. Pa! Time to make a change, though much you have to know. Pila na katuig ang nakalabay, sukad nga namatay nga akong amahan. Ug karon minyo na ko, ug may mga anak. Pero di gid ako malikayan nga makahila ko kung mahinumdum ko sa among banding ni Papa. Dinilang kutob, ug daghan kayong salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalang kaagi ni Dandy nga taga Basyawan, Davao Occidental, apan ana-ana karon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagaluhan, Father and Son. How can I try? Ang mga kaagi, gibata no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede ra kaayo, te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging simana, good. Mamawi, taglaag karon. Ah, sige, te. Mananghita ni Papa. Ay, way problema anak, oy. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw ra usa mahibilin dinis bay? Oo lagi. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa. Kung buhi patos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabat sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw, oh. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong u. Ang. Ubay-ubay masugod kag na inom gabi, eh. By the way, di ba? Nangagdang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y galaki nga ipalaila ni mo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Ato, tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige, ti. I-update lang unya, ti ka. Naunsa man ni Sab? Alas 2 sa kadlawon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na sis club. Maura. Oh, siya na siguro ron ay. Day,
Dugaya gud nimo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Daghan kag nainom? Nga mo nagkapoy mo kay nang naong nimo. Pwerte siguro nimo sayaw dito, no? Adto na ko sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapay lang siguro to. Oy, nibaw na ka sa imno nun nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag kid og lawom kay sige na una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Ay, sige lang. Ay, kay palabi ko na una, God. Maila na bitaw na, kay musulto na bigyan na siya ni mo. Te, wa kay trabaho niya? Naa, nga naman. Makigpanglakaw ka? Pwede di ka kumpanan. Unya lang ako trabahoon inig uli na to. Naunta ko isulti nimo. Unsa ba na? Wa ko'y labot anak. Unya na lang na inig human og kaon para dili ko makadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate akong storyaan, ani. Tewas sa tagkaon. Ina, ready naming maminaw. Unsa man anak? Pa, magbinyo na ko. Unsa? Unsa? Unsa magminyo na kasab? Nga naman, na di kay uyab. Oh, og naka-decide na mi nga magminyo. Oh, Kakalit pagod ani, day. Wala ka magsulti na ako. Abi ba na ko guwatay gitago sa usag-usa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imo mahibaw, auntie. oh. Kinsa man na to, Hana? Nakaila ba ko, ana? Dugay na ba na nimong nakaila? Nga naman kapaspas man. Nagdali ka? Dahil dili na ba ingon, ana? Magdus ko! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ingon bitaw ko nimo nga nagidligi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na. At least na lang kay barugan sis lalaki nga nakapamabdos niya. Og pakaslan siya. Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo. Makita na ko sa iyong mga mata. Ay, kaluoy sa kumangod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapanguta naman ka, anak. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngon anak. Og nausab sad imong pagtaga diri nako. Mahimo ba, ti? Pasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kanina nga ako umaabot nga anak. Og akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab. Sakto mo sa Jedi. Pasag din lang imong manghudgod. Dili ko musugot nga dili ko mahibawag unsay problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo.
Sikreto kong maniid ilabi na siyang bana. Kaya wala ba may makailan ng tawhana? Mahibaw ang nagilagi o niyag unsay problema. Mingaw lagi din ispay. Asa man kang mga tao? Hi. Ay! Jay! Buhi ko! Meron ba mong kakos man ka? Hala, sorry, abi na ko si Sab. Asa man din sila? Nangumpra man to. O, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bawo nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero, mas humot ka ni Sab. Okay. Ayaw ko bastos sa ingon ana, ha? May adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kang mahadlok ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab, manyakis kang dako. Te, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. O mo to yung gibuhat na ko. Ah, dili. Kaibaw ko nga imo na ning gibuhat para magubang ang mong relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kay ako na minyo na. Samtang ikaw, wa pa'y uyab hangtod karon. Unsa? Day, nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasagdi ko akong bana. Day, Sab. Sakto na, uy. Nasigilak diya, uy. Wala ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako ato. Sagdi na lang, God. Basin og dasan na sa iyong pagmabdos. Oh, gitsa na. Si Sab, nag-text. Te, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta o balik. Ato ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato ayon. Pag-istorya mong tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito. Pero, magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige. Salamat, Besh. Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot ni Dris Bodega. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinabi naman natin ko. Mabuhat agad ako. Nimo ang akong gibuhat sa imong manghod. O sige, buhati mo sa kumanghod, ha? Ano sa pa? Grape. What's up? Wa mo may buong. Nga namabdo siya nga. Wa siya uyab. Animal ka! Kahigiti ka. Tabang! Buhi ko! Buhi siya! Buok yung gibutilya. Kuyang palagi ka. Bis, okay na ka, bis. Okay na ka. Polis! Magtawag kang polis! Polis? Ano na yung papriso? Salamat. Ganun wa makamagsulti. Nahadlo ko. Ang magkansiya ako, masulti ko ni mo yung buhat o di mo yung ibuhat na ako. Sorry kayo, sorry. Sakto na na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa tinong tawhana? O diin man to ni mo nakaila? Nakailang ka itong lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung daho nga masuyop man na siya. O katong gabi una, katuwa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tubuya magpag-rape na ako. Kinuo ko. Manatuan ako may bago sa angay na kong buhaton. Dili ko makaharong og tanaw ni mo kay basin niyang makastorya ko ni mas tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Nahadlo kay ko ato tingod. Hindi na.
Igo na ana. Huwag daw tang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sa'yo daw tang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko musugot nga mulakaw ka ngawa ko. Dili di ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, eh. I guess I always will. Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon adto na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, One Friend. Someone who understands me together and believes. Ang maong kaagi gibahatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamilya. Day, Chriselle, majuti ka, ugma? O, day, Marfe. Majuti ko, ugma. Nga naman? Ganahan nung takong manglaag tang duha ba? Karoon na lang Domingo, day. Parehas man taway duty. Sige, day. O niya, asa matapaingon ini ron? Magtuktuyok lang ko ta din sa plaza, day. Mura gitag mga buang din hiday, uy. Nagsige tag kuyog-kuyog. Ato ning pahimuslan nga nagsige tag kuyog tang duha, day. Kay ko na anaon niya tayo uyab, di naman ta makauban tang duha. Mao gyud. Ato ta dito, oh. Mamalit tag ice cream na. Kinsa may tumboy ninyong duha? Ha? Unsi tumboy la, uy. Naagi tumboy ninyo, kay magsige mamugkuyog-kuyog mong duha. Lola, sad, uy. Kung magkuyog-kuyog di ay, tumboy na di ay. Unsa man di ay. Wag ko makakita ninyong duha nga may kuyog na lalaki. Sige lang la. Moro niya may makita ni Marife nga may kauban nga lalaki kung may uyab na unya mi. Dili man tingali ta makauyab, day. Ano gud taon nga nakaingon mga anak, day. Tanawa gud, oh. Parehas naman lang tang duha ini nga wag uyab. Sige lang, good. Di lang ko ta magdali. Magpaabot lang ta kung unsa ihatag sa Ginoo nato. Gilaay man ko tinis bahay, uy. Akong atuon si Marife sa ilabi. Abi na kong kinsa akong bisita, uy. Ikaw manggod di ay ni. Unsa may ato nimo nga sayo magang nilaag dinis amo. Ay, gilaay ko sa bahay, day, uy. Wabay duty ron. Unya, sa may plano nimo ron? Manglaog ta na. Ha? Noon sa ka, uy. Nga rin taon nga nakurat makapag-ingon ako ang manglaag ta. Nakalitan manggukunin mo, good. Kisa una baya, ako may magsigig agda ni mo nga manglaag. Pero karon, ako na may magiagda, uy. Gilaay ko sa amo, day, uy. Nya, asa man ta manglaag ron? Oh, bisag asa lang, good. Day mayo ay. Palahi ta. Si palahi ba, uy? Pangaligo tagdagat. Kana, da, marganahan ko, ana. Marag nindot ang imong nahunahunaan, day, da. Unsa man, okay ka? Okay ka, ayo. Kidugay na bigitang makaligog dagat, pod. Sige, sige. Magandam taog, atong mabahon. Kay karong hapon, mga tutas dagat. Ligitas dagat, day, uy. Lami, sige lang, uy. Wow, asa ka, day? Ano man?
tagay sa tagamay. Uy, aron dili ka tugnaon. Sige, sige. May pa. Imo sao? Uy, hinay-hinay lang. Uy, basi mahubog ko. Sus, ayaw ka bala ka, Daykod. Kay kung mahubog ka, ako kang pasaanon inig paulit nato. Unsa? Lagi. Hi. Oh. Oh. Hala, day. Nailalaki nga nagpaingon din, he. Recorded by Radio Mo TV. Gwapo ra ba, day? Ayaw pagsapa kay dool na siya nato. Hello mga gupa. Hi. Hi. Pasensya na mo nga niduol ko ninyo. May toyo kami go? Kuan. Gusto lang ko magkigila-ila ninyo. Ako din si JR. Ako sad si Marife. O gining akong kauban, si Chriselle. Hi, Chriselle. Hello. Shots oh. Salamat. Di ko tig-inom good. Wow, kabuutan. Mura ba nigipangita sa kong lola? Si man sa ka, Chriselle. Buyag. Ikaw ding usa dinis dagat, che? Duha mi oy. Hain man nimong kauban? Kadiyot ha. Kaya ako antuon. Kauban si Raji. Berji. Akong bagong mga amiga, si Marifi ug si Chriselle. Ay, hi ninyo duha. Hello. Wow. Nagdungan gida. Ganina raming nakabantay ninyo. Mao ba? Ganina raw ko nga muduol ninyo. Aron nga makigila-ila. Pero maikog lang ko basin og mga maldita mo ba. Mao si Boy GR lang ang miduol ninyo. Mga buutan man good me. Maog yun. Okay, mga friends naman ta ninyo. Mag-inom na lang ta. Di ba? Maayo pa. Bitaw. Good idea. Maayo pa ron enjoy. Di man nunta ko muinom, pero muinom na lang yung ko para ninyo. Ana ba? Ay, ngaw yung kunin yung duha ba? Kamuro mga joker kayo. Maog yun. Mga hingkoy kayo mo. Salamat na, nalingaw mo na mo. Mayarag yun nga nagtipon tango pat din aron lingaw. Maog yun. Sige na. Tagay pa, day Marife. O zaman. Kaya pa, day Chris? Kaya, uy, ako pa. Teresa, ngihis ako. Kuyog yan, si Chriselle JR. Kayo, basi matumba niya na. Ayora lagi. Kaya rin ako. Dahil na, Chris. Kuyugan na lang ka kayo. Basi malambay noon ka. De, break the ups. Hey. Ikaw good. Ay, dali na. Banin ako. Kayo na kay ko good. Ay, salamat. Dutas akong pamati, oy. Nakaihi ko. Okay na ka? Ha? Okay na, Jay. Tara na. Ato silang balikon si Raji ug si Marife. Oops! Barag na ka. Nalipo ko kamay da. Kadi sa siya. Diba? Sa merong nag-ako. Tanawa si Chris. Tanawa si Chris. Hubog mo ito si Reggie ba? Ug si Marifi. Nag-sex. GR, noon sa ka. Kalahin sa kong kibati na tanaw nila. Chris. GR. Chris. GR. Gihagkan mo ko ni mo. Lain kay kong kibati nga nagtanaw nila na nag-sex. Dali, magitagdapit nga kita kang duha. GR. Ha? May nahitabo sa ninyo ni JR? O, day. Unsaon man gud. Amo mo nakita ni JR nga nag-sex. Mao to, laim sa kaayong gibati nga nagtanaw ninyo. Mao na dayon to, na makapugyan nga mong kaugalingon. Og may nahitabo sa gid namo.
Wa sa ko magtahom nga, mahitabo to na mo ni Reggie day, uy. Kalit kaayo, uy. Nadasag ko niya. Ay, unsaon man gud. Parehas magutang nakainom. Mao lagi. Ay, sa sunod ay, mag-amping na kita. Parehas karon o. Nahilabtan tas mga lalaki nga dili na to uyab. O, day. Sa sunod mag-amping na kita. Uy, si JR din ini-chat na ako. Hi, kumusta Chris? Ako siyang replyan. Ha? Wa mo nagchat-chat ni Raji? Wa gyud. Maayo pa din mo kay nagka-chat mong JR. Pero si Reggie, wag gyud mo chat na ako. Bahala siya, uy. Day, nako itong ani mo ba? Unsa man na? Na-in-love naman ko ni JR, uy. Ha? Pag sure, uy. Lagi, day. Sige na chat na ako. Nahigugman ako niyo. Ayay ka. O kung manguyab gani si JR na ako, day, no? Ako sing sugton. Day ko, Shell. Wa man ma-chat si JR na ako. Ay, gimingaw naman hinon ko siya mga message, oy. Ako sa ko natanaw niyang Facebook, pi. Kay sukad masukad. Wag yun ako ni matanaw niyang Facebook. Ako siyang stalk. Unsa man ni? May anak si JR? Kung mauna, minyo day ni siya. Si Raji, ako siyang stalk. Ginoo ko. Pulo sila may mga anak. Pamilyado na isilang daw si JR ug si Raji. Nahibaon ako, day. Ha? Akong gisuwayan og stalk si Reggie. Og nakita na ko nga may pamilya siya. Parehas na itang duha nga nabiktima sa mga minyo, day. Daghan akong message sa JR na ako. Bahala ka rin tuhan na ka. Nanawag yun ay. Karon ka. Hello? Hi Chris, kumusta? Mahimo ba? Ayaw na pagsamok-samok na ako. Nawag siya ka, uy. Anong gusto ko magkanako? Tungod kay mapahimuslanon ka. Ha? Shit! Nahibaw na ko kunon sa ka, JR. May anak ka. May pamilya ka. Oh. Nahibaw ka ba? Nahigugma naman utak ko ni mo. Labi ba kinukuha niyo akong pagkababae sa nakong kasayon? Pero nawa ang akong gugma ni mo sa diyang ako nakita sa Facebook nga may anak ka na di ay. May pamilya ka na di ay. Rachel, pasilo ako. Inuwa mo ko ni mo sultihis ni noon. Hindi mo pa ba yung ipaabot ka mo bati ko gugma ni mo? Rachel, tungod kay mahal ti ka. Mahal? Dili ko ni mo mahal, JR. Ngayon noon nga gusto ko ni mo pahibuslan. Gusto lang ni mo batilawan pag-usap nga ako pagkababae. Nahibaw ni Midus Marife, uy nga mga miniwa mas Raji. Okay, lagi may magpailad pa ninyo. May babae na pagsabok-sabok na ko. At iman ang imong pamilya. And me, we could. Nakatunaw ako sa pagkikugma ni JR. Pero kinahanglan nga putlon ko ning pagbatia kay dili makatarunganon. Og aron dili na gyud siya mo kontak nako. Ako siyang gi-block. Og sa mga babae nga naminaw karon, pag-amping mo sa iyong pagkababae, nga dili mo maparihas na mo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Crisel nga taga Agusan, Davao de Oro
Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Falling in Love. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubon sa direksyon ni Priscilla Reganos. Kamusap mga higala o mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Danao City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Jay. Recorded by Radio Mo TV. Ma, wali ka maglungag. Ay, wa naman tay kwarta dong oy. Si Papa di mo, wa man sad buhatag. Ha? Nga naman, di ba bago mo siya sweldo? Ay, oo. Pero tuwa naman sa siyang barkada. Nag-inom na po tigali ito dito. Unsa? Pa! Oh, may gini Jay. Tagi di kwarta na be. Kuha ni kwarta na muna. Nga mis ino man eh. Naun sa utrahan ka pa. Wala gid ka muhatag og para pagkaon sa bahay. Nya, mangayo pa gid ka. Kinsa mga para magbuot-buot rin ako ha? Uy, anak na tika ay kubot eh. Ikaw, mahan mga taka. Pero irresponsable kang dako. Abo ang manigap. Gunagay reklamos kung pagkaamahan. Hala, lagas! Dong, ay nga nung nanghipos magka... as imong mga butang. Layas na din ni ma. Panghipos na si mama sinina. Ay nga nukod. Hindi na ako makagwanta ng papa, ma. Huwag di sa kumsugot nga mapabilin ka rin eh. Sige na, ma. Panghipos na samtang wapa si muli. Dong. Anilangon na tamo istar, ma. Dong, naggasto-gasto man lang gyud ka, uy. Nag-abang pa magita aning kwarto. Ay, gantos lang sa unta nimo ang imong amahan. Ay, kawala ka, ma. Ako rin bahala sa tanang gustuhan. Ako'y bahala nimo. Mangita ko trabaho. Dong. Wa pa mong kinaibawan nga nangita og trabante ba eh? Bisag unsa lang ang trabaho ba eh? Dawaton ako. Basta makakurata lang ko. Bisag pareho sa kong trabaho? Dawat ka? Basurero? Oo. Eh, moro man ay pangita po nako. Nya, matuyog tas palibot para manguliktag basura. Sa kahit anang na kontrak. Saman, okay ka na? Sige, bay. Sugot ko. Basura! Nena drugs, basura! Oh, bay, kita ka ng babae stress? Ay, gwapa ka, no? Hello? Bitaw. Pirmi na siya da, bay. Basta mangulikta ng gano'y may basura. Naagi na siya da stress. Oh, hindi tanaw siya ba yun? Mismahal siya, oh. Kupahaw, eh. Di mo ko makalimot sa naong sa babae kanina, Teres. Labi na nga ni Smiles. Ang sakay pangahan ito niya, no? Bayad ko yaw. Salamat, Dong. Papalit akong sigarilyo, kuya. Ikaw?
Ha? Kailat, ha? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, miss. Dili. Abi magod ako, kailat, ha? Unya, nalimot lang ko. Kaya mong sigarilyo na yun. Manigarilyo ka, miss? Dili, uy. Gisugod ako sa kong papa. Excuse me, ha? Kupahag niya. Ari di siya magpalitan. Ay, kamayar sa akong sweldo eh. Tigil ka pa igo. Kuwang na kayo. Tambal pa lang daan, mama. Ay, asam ko kwarta ni. Saman, andam kang mabaligya sa mong kidney? Unsa? Parang ba eh. Sige binuang daod. Seryoso bitaw ko. Tayo nang itaog kidney donor. Andam nga babayad og dako. Kung makapasa rin mong kidney, palito nila. Kung makapasa rin mong kidney, palito nila. Wala na kailangan choice. Kinahanglan nila akong bahaton para mabuhi mo ni mama. Nak, unsa man itay nasud sa imong utok kay imo magibaligya ang imong kidney. Una ko choice, ma. Pero sige lang, ma. Napang ko yung usa ka kidney. Ang importante, di ta maglisod. G, Atang-atangan ko tong babae sa tindahan. Eh. Gusto kong makikila-ila niya. Kayla? Ako dahil si Jay. Naana ba kay Yab, Kayla? Oh, diritso man. Oh, maunahan pa lang unya ko sa lain. Kay sa tinuo lang, na-inlove na ko ni mo pag una pa lang akong pagkakita ni mo. Kung sugton ti ka, musugot ka nga ito na kupuyo sa inyo? Gusto na kayo kumulaya sa amo. Di ka pwede ko sa batasan sa kong amahan ko. Pisyoso kaayo. Unsa man, musugot ka? Ma, si Kayla. Akong uyab. Hi, tita. Mayong hapon. pagmama na lang nako, Kayla. Jay, mabdus ko. Tinood? Pabdos ka? Oo. Nga nag-uol mo ka? Ngano ikaw? Nalipay di ay ka? Uy! Maamahan na gulo niya ako. Ang pingan na ng atong maabot nga nakday. Paspasa sa adlaw dong no? 12 naman ang edad ni Dong Jello. Lagi, paspas kayo. Pero wala naman na ito masundi. O sara may gihatag sa Ginoo nato. Oh, Ginoo ko. Ngano nagsuka man ron si Jello? Kidney failure mo hinungdan. O kinahanglan siya og kidney transplant. Unsa? Ginoo ko. Ako, i-test ko kung mumatch ba ko, Dok. Unfortunately, dili ka pwedeng mo donate sa imong kidney. Dili match sa imong anak. Ikaw, sir.
Basig mo match ka. Dok, di na ko pwede, Dok. Usan nila akong kidney. Unsa? Day, pasabdol na unya, tika. Pero sa pagkakaroon, mangita ko paagi nga makakitag donor ni Dong Chelo. Sorry kayo bay, pero wag yun eh. Bisag kinsa naman ganang ipangutanan ako. Sa omin ako. Para na ko babuang magsagig pangitag donor. Hello, Kayla. LJ! Wala si Dong Jello! Utsa. Dilo! Dong! Just what is it in me? Ever let me go? Nakapahimos man doon ko sa kwarta tungod sa pagbaligyan ako sa kong kidney. Pero wala ko matabagi nga akong anak sa panahon nga nagkinahanglan siya. Hangtod karon, gibason ako nga akong kaugalingon. Ngawa ko maluwas ang akong anak. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Jay nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Take Me Out of the Dark. Buhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Basila Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Hi, Don. Kumusta? Uy! Karen! Hello! Nia, okay na? Dali aragad sa panahon sa. Mura magkanos alon to nagpa-enroll ta sa high school. Unya karon college na ta. Lucky, uy. Excited ako ma-meet ang bago ating mga classmates. Ako sad. Dali, uy, manood na ta. Tara! Kumusta imong pag-eskwela? Okay na pa. Daghan ko mga bagong classmates. Mayroon. Pagtarong bayag yun sa mong pag-eskwela, ayaw na ng uyab-uyab. Opa. Hosto. Madoon ako library, P. Next 2 hours pa man ang sunod akong klase. Ay! Ay, hala. Miss. Aray! Sorry. Ikaw may janitor? Huwag ikaw ako nagbuta og wet cushion? Tanawa na slide na lang hinuon ko. Sorry, miss. Ako pa mong gikuha. Niyaw, gibit-bit ganin ako. Tanga sining pagka-janitor, uy. Nanunahin mo makang janitor? Miss. Abi na ko sa library ta. Ano ni atri niya sa gawas? Dahagi sapot ko. Awara good. Basa kay akong skirt. Hala, mura kag nakaihian na. Naunsa day ka? Na-slide. Unsaon na may janitor nga tanga. Huwag yun magbutang og wet cushion. May nalang gani ako'y dang jacket. Hala, buntag pa gani. Grabe na imong sapot. Makalagot mang good. Nahala, kalma lang. Maugara na, uy. Tugaya sa nisud sa itong professor, no? Uy, hala.
Uy, bago na nga, classmate na to, ka na ba? Siya? Siya? Ano rin na siya? Kaya pa, uy, nga nung murag, nalisang mga kadihang pagkakitaan ng estudyante nga bago lang ni Sweet. Uy, gwapuhan ka niyo. Dili, no? Siyang janitor nga akong giingon nimo itong isang adlaw. Nagisapot ko. Ha? Sa ato pa, working student day na din, In fairness, gwapo si Simon. Simon ba? Bagong estudyante ba? Ang storya day, ana, nag-usab siya sa iyang schedule maong napunta siya sa atong klase. Kay aside nga nag-working siya din sa eskwelahan, naapagideen na siya laing sideline ng tawana. Mayo kay nakuha gini mo ang pangalan atong tawana. Ay, nangutala ko sa iyang tupad kanina. Gwapo ba yan si Simon? Ay, ko ina nga ikaw, di ka gwapuhan niya. Wa pa na sa huna-huna, no? Alo, di mo na tubag sa kong pangutan na, day. Ikaw na nagpaila lang gid ka ay. Pailang nga unsa? Pailang gid upuhan ka. Di lang siya kamutugan. Saba, oy. Ay, asa mo akong magtambay, Anya? Layo ang magbisa akong next class, oy. Don, pagbantay, maslide ka. Simon? Kailan ka sa kong pangan? Recorded by Radio Mo TV. Kaila sa lagi ka sa kungan. Kuan, ang akong amiga mo inagsulti na ko sa imong pangan. Mo de. Oo, nakaila ko din mo kay nangutanam ko so ubang classmates na to sa imong pangan. Ako ra ba husa nimo? Sorry day ato ha. Way kaso, uy. Kalimtan na lang to neto. Wa man sa to nimo gituyo. Wa gid. Nag-snacks na ka? Wa pa. Kuyog na ta. Manam sa kusong gibuhat. Librihan ta ka. Pasensya na nga, maura ni kaya na kung mapalit mo ha. Okay ra, uy. Iwan bitaw ko nimo nga ako na lang mo ibayad, pero mo insist magid ka nga ikaw. Sige lang, good. Ganahan ako makabawi mo. Nahibaw gid kong gisapot ka tong adlaw. Sige, good. Akong konon. Naglagot gid ko nimo atong time, pero kato man sad to. At least ka nun. Friends na tano. Mao. Ay, wow. From hate to friendship real quick. Okay man sa di ay siya, day. Gaan siyang ikauban. Ay... Lagi atong dagway ron, no? Ha? Kay baw ko, ganahan ka niya. Aka man lang ka, uy. Sus! Dinay giday. Pero, eyes can't lie, no? Day. Down, nahibaw kong di ko dato og wapo kay panghambog ron nimo. Pero sana ko, kung tagaan ko na mag-chance, mas maningkamot ko sa akong kinabuhi aron mahatag na ko ang mga butang nga deserve nimo. Simon. Oo, usa na ko ka janitor sa pagkaron. Pero isaan ako pohon. Mabot ng adlaw nga ikapanghambog ko nimo. Simon, ako nang una-una-un ha. Nakagusto ka niya, wa? Nakagusto? Unya, unsa ba may dugayan nimo? Ang akong papa, day. Malo ko mahibaw sa papa, good. Keep it private lang sa good until okay na. Tinuod, gisugot ako nimo. Simon. Yes! Yes! Thank you, Don. Pero Simon, doon na ako hangyo imo. Unsa man na? Pwede ba tagoon lang una ni nato? Nakasiguro magi kong diligid uyon si Papa nga naguyab-uyab na ko, good. Okay na, nakasabot ako. Ang importante nga, gisugot ako nimo.
Unsa ni nga kung nabalitaan? Nga naguyab-uyab na ka? Unsa pa? Doon ako'y amigo nga ang yang anak parehas nga nag-eskwela nimo. Og nakitaan ka niya nga doon ay kuyog lalaki. Unsa man uyab to nimo? Kuan pa? Panhiya na din niya. Gusto kong may laila na. Unsa pa? Unsa may ikapanghambog nimo namo? Unsaon mos pagbuhi ang among anak pohon, ha? Sir, di pa ko makasaad karon. Pero ang gusto lang ako ipahibaw nimo nga di ginako pasakitan ang imong anak. Ug maning kamot kog maayo para niya. Yung ana ba yagi ng mga laki? May lang sa storya. Inig una pero inig kadugayan, wanay ayo. Siguro ang uban, sir. Pero para nako, mahal gid nako si Don. Ug makalaom ka nako, sir, nga di nako siya pasagdan. Simon. Don, kumusta naman mong Simon? Okay naman pa. Parehas ming duha nga graduating na. Mayo hinoon. Gano sa man inyong planong magpakasal? Papa sad uy, nagdali man. Wa pa na masud sa mga nauna pa. Mangita pa gani trabaho inig human. Kadiyot pa. Buot ba'y pasabot nga nakauyan ka ni Simon para nako? Sa akong tanaw nak, pinangga yung kang Simon. O kampante ko, nga naa ka mapunta niya. Isip imong amahan, unya babay pagyug ka, siyempre, nabala ka lang ko sa imong seguridad. O sa lalaki nga imong pilion, mao nga natural na tong akong gipakita niya pag-una. Aron masayon siya nga pinangga ta ka. Ug di ko magkatugot nga yanuhon ka lang og pasakit, anak. Thank you pa. Ay kabala ka pa. Pinangga ko ni Simon. Ug mahal ka ayo ko niya. Mayo, nalipay ko nga makadungog anak ikanimo. Congratulations na tanduha, babe! Yes, babe. Congratulations. Babe, sugod pa lang na bagong chapter sa tong kinabuhi. Mangita na kong trabaho. Aron sa ingon, makatigom na dayon ko. Ug magpakasalin ta. I love you, babe. I love you too, babe. Wagit ko masidat sa lalaki nga akong Cash in lang po natin yun. Dinodoble niya mga idol. Okay, kaya sulitin yung mga lods ha. Sulitin nyo yung first time default. Salamat, part react naman po ng stream natin. Mark Gerald Lizardo, what up man? Shout sa inyo guys. Welcome sa stream sa inyo guys. Maraming salamat. pili. Human sa pila ka tuig nga narabaho mi o nakatigom mi. Nagpakasal dayon mi. Karon, naa na mi duha ka mga anak. O hinay-hinay na sa mi nakapundar sod sa among kaminyoon. Mutuo gid ko nga magtiayon nga dunay teamwork bisan unsa pa ng problema ang moabot. Kaya ra gyud malabngan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may galang kaagi ni Don nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga naglan, nothing's gonna stop us now.